Gibarugan sa Talisay City Government ug sa lungsod sa Minglanilla ang ilang pagdumili nga tukuran og landfill ang ilang mga dapit aron labayan og mga basura gikan sa dakbayan sa Sugbo. Giparehag kini nila ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug Minglanilla Mayor Regine Enad atol sa tigom uban nila ni Cebu Governor Pamela Baricuatro uban kang DENR Secretary Rafael Lutilla. Usa kini sa mitumaw nga sugyot aron masulbad ang suliran sa paghipo sa basura dihang hitabo ang trash slide sa Binalyo Landfill. Kasamtangang sa lungsod sa Konsolasyon naglabay og basura ang Cebu City samtang ang landfill sa Minglanilla usa sa gitanaw ni Mayor Nestor Archival nga posibleng labayan sa mga basura sa syudad. Apan sa iyang social media post, gitataw ni Enad nga dili makiangayon alang sa mga Minglanilhalon nga ang ilang gamayng lungsod magsilbing labayan sa mga basura sa dagkong mga syudad. Wala say permit to operate ang landfill sa lungsod ug hangtod karon padayong nag-antos ang mga residente tungod sa kadaot mugna sa landfill. Samtang gibalibaran usab ni Gulyas ang paghimo sa dakbayan nga opsyon nga labayan sa mga basura subay sa pagsupak sa mga talisaynon tungod sa nakita nilang problema bisan kun temporaryo ra kini. Maglisod yun mi and ang amuang mga respective landfills only for the purpose of our garbage from the city.